Ayan, good morning everyone mga igsoon. So atong basahon diri sa Ephesians chapter 5 verse 2. Gaingon diri igsoon, kinahanglan makita kanunay sa inyong kinabuhi nga gihigugman ninyo ang uban sama sa paghigugman ni Kristo kanato. Kay gihatag pagani niya ang iyang kinabuhi alang kanato isip makamot nga halad ngadto sa Dios. So igsoon, mao ni siya verse ba nga nagpapakita siya nga dapat imong higugmaon ang imong mga silingan, imong mga kailay mong mga barkada, pero nagatudlo diha, no, pag-abot diha bitaw sa chapter diha sa 15 to 16 ato basahon na busa pagmatngon kamo sa inyong pagkinabuhi, ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga wala makasabot, kundi pagkinabuhi kamo isip mga tao na nakasabot sa kabubuton sa Dios. Ayaw usiki ang inyong panahon, kundi gamitan ninyo kini sa pagbuhat og maayo tungod kay dautan kining mga adlaw. Ayaw kamo pagpakabuang, kundi sabtan ninyo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo alang kaninyo. Ayaw kamo paghubog-hubog kay kini pagpatuyang lang sa inyong kinabuhi. Hinoon pagpapuno kamo sa espiritu. So igsoon, oni siya gipakita, no, sa ato ang apostol, no, sa iyang pahimangnon sa ato na kinahanglan gugmaon na to ang ato ang kauban, mga barkada, classmates, silingan, no, even imong kaway igsoon, no. Nakabalo mo dito sa Juan chapter 4 verse 7 to 8, no. Niingon si Ginoong Hesus sa sa babae nga Samaritanon, pero ang Hudyo ug Samaritanon dili ka na sila magkasandurutay, dili na sila murag rido na sila sa tuwang panahon karon. So pero giingon si Ginoong Hesus sa babae, paimna ako, no, moinom si Ginoong Hesus apan niya nang bayon. So mo pag-inom nga lalom ang tabay, no, sa John chapter 4 verse 7 to 8, 9 and 10, no. Nga ana si Jesus Kristo, kung kabalo pa lang ka, ang moinom ani nga tubig uhawon pag utro, pero ang moinom sa ako ang tubig dili na uhawon bisan pagkano sa, no. So nindot kayo ang pulong sa Dios igsoon kung mao na imo ang ikinabuhi sa imong kagalingon kada adlaw, no. Grabe, makapabag-o gyud sa imong kinabuhi, makapabag-o gyud sa imong paglantaw, no. Wala gyud dato og pobre diri sa kalibutan igsoon. Tanan sa araw ng paghukom sa Dios, tupong gyud natong tiil tanan. Walay dili mi dato ni langit ka, pobre ni. Igsoon, ang gilantaw sa Dios sa imong karon, ang imong kasing-kasing, kanang imong sulod. Wala na nagmatter ang atong Ginoo nga kusog kay kamuhatag sa simbahan, no. Mo hatag kag 5,000, 10,000, hundreds, no. Wala na siya nagmatter sa gidakpon sa imong gihatag, nagmatter na ang atong Ginoong Hesus sa imong kasing-kasing, sa imong sulod. Nga naman diha niya lantawon kung unsa ka, no, nga klase nga tao. Even tanang nimong buhok igsoon nakabalo na si Ginoong Hesus, no. So God bless you and good luck igsoon. Devotional daily sa Word of God, no. Ayaw o paminaw sa uban istorya tao, no. Ayaw sa Ginoo ra ka, no, sa Bible ra gyud ka. Ano man, dili ka malihis pag sa Bible di mo gisunod, pero sa tao ka malihis gid ka igsoon. God bless and good luck again. Pagpalang araw sa inyong lahat, no, mga igsuonan ko sa buong Pilipinas, buong mundo. Maraming salamat sa inyo.